Change my heart, oh God. Make it ever true. Sa magkausapan, salamatan kita kanunay sa Ginoo nga din kaya taga kita kagayunan sa gihapon sa pagton ning balang kasulatan ala sa atong maayong pagkinabuhi nga kita maandam sa pagpadayag niya sa Ginoo. Ning atong tunan magsunan sa sinulat ni Apostol Pablo magsunan dinhi sa Roma chapter 8 verse 18 mga kaigsunan. Sa di pa ko magto sa unahan ng sunan, ngayon ko kamo sa nanda ng aliyata sa Ginoo aron sa pagpangayo kalam. Labing gamahanan, ng ikaw nga Diyos amahan na ikaw trono sa grasya sa kalangitan, Lord. Ini kapunon, nagatoon na sa kami sa imong balanong nga pulong, nga di makataga na mo inspired sa pagkinaboy, samtang yung paniklibutan. Panalangin ni kini Ginoo, kini mga teksto, pinagsiwalag-sulatan, nga makagiya ka na mo sa kanunay, nga mandam kami. Salamat Ginoo sa tanan sa imong pagkamayo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa makusa pa, kung great ang akong mga viewers, mga subscriber, daghang salamat sa inyong pagsunod kanunay sa itong mensahe nga di wala ka mo wad-i sa kalay sa pagtalinghog sa atong pulo. Salamat po kayo mga viewers. Kami nakahatag ka na ako pagpadasig sa pagpadayon sa atong mga mensahe sa balanon na pulong. Ako ay grito sa biya kung mga kaigsunan, mga parintihan, mga lagumpay family, ingon usab sa MAPA, Association, Federation, ingon sa Puha Association. Uban pa mga association sakop sa Iligan City o sa Tambacan Island Church. Nini kapuno magsunan atong tudan ang sulat ni Apostol Pablo sa Romans chapter 8 verse 18 mga kaigsunan. Diri na ingon, giisip ko ang mga pag-antos nining panahon na karon. Dili takos ikatandi sa himaya nga ikapadayagra unya kanato. Ingon si Apostol Pablo mga kaigsunan, niini nga bahina gumikan sa daghan mga pagsulay, trial siyang kinabuhi sa diya siya nagalagad sa Ginoo. Sa una siya manlulutos, karon siya na gilutos mga kaigsunan. Busa nag-ingon siya mga kaigsunan, isip ko ang mga pag-antos nining panahon na karon, dili katandi sa himaya nga ipadayag raw niya kanato. Mga kaigsunan, nining kapunon, ang mga pag-antos ni Apostol Pablo diri naga sinulat niya sa unang Korinto chapter 4 verse 11 atong sugdan kinang. Hangtod nining takna karon kami mga gutom ug uhaw ug walay mga sapot. O ginagmalan kami. O kami walay kagalingon mga puloy-anan sa 12. O kami nangabudlay, nagabuhat ginamit ang among kagalingon mga kamot. Sa diha nga pasipalaag sulti kami manalangin lang. Sa diha nga lutuson kami pailob lang. Sa diha nga butang-butangan kami magpakiluoy lang. Bisan gani hangtod karon kami gipanag-isip man ingon nga mga hugaw nga sinlig sa yuta o kinahay gikan sa tanang mga butang. Mao ni ang pag-antos ni Apostol Pablo mga kaigsunan sa iyang pagministeryo dinhi sa kalibutan sa. Apan aduna sa pagsali paglawom sa Ginoo nga diin kung magpadayag ng Ginoo nagaingon dinhi gisip ko mga pag-antos ni panahon na karon dili katandi sa himaya nga ipadayag unya kanato magsunan. Mao ni alang kanato magsunan kita naga paabot sa pagbalik sa Ginoo. Kay doon naman siya saad alang kanato nga siya pagpadayag niya magsunan. Katong iyang mga katawhan nga nag-alagad kaniya, nag-antos sa pag-alagad niya kaniya, adunay siya saad magsunan. Sa unang Tesalonica chapter 4 verse 16 diri magsunan nga ingon sa iyang pag
balik din sa kalibutan sa second coming magsunan uban sa nilibog ka mga nulunda mga langit mga kaigsunan o katong nangamatay mga tarong iyang pagabanhawon mga kaigsunan. Muning gilauman ni Apostol Pablo kay din iyang nakita si Ginoong Hesus, iyang nabaluan si Ginoong Hesus nga sa tulo ka adlaw siya namatay ug siya gibanhaw. Ug nagpakita siya sa iyang mga tinunan magsunan before sa wala pa siya musaka sa langit 40 days and 40 nights siya nagpakita sa iyang mga tinunan usa katong iyang mga tinunan nga 12 ka buok mga apostolis wala sila kahadlok sa kamatayon sila pagantos kanuman ilang gilauman maingon sab sila ni ana pagpadayag sa Ginoo sila pagabanhawon mga kaigsunan otoy nakapadasig kanila mga kaigsunan sila si Bartolome, si Mateo, si Andres mga apostolis bisan gipagbitay gipanitan sila suwan wala siya kahadlok gumikan aduna sila'y paglaom sa pagpadayag sa Ginoo maabot ang panahon sila may sama gihapon ni Kristo pagabanhawon. Muna ingon mga kaigsunan sa unang Tesalonica chapter 4 verse 16 nga diin pagbalik sa Ginoo katon nangamatay nga mataro iyang pagabanhawon. Ug ingon usab kita mga buhi mga kaigsunan sa unang Tesalonica chapter 4 verse 17 iyang pagasapuangon ngadto sa panganod mga kaigsunan ug kita dadto sa langit yan. O katong mga imong mga kaaway nagasakit kanimo magsunan dinhi sa Revelation chapter 21 verse 4 mga kaigsunan dire nagaingon mga kaigsunan makita nila mga kaigsunan nga ikaw nga gisapwang ngadto sa panganod mga kaigsunan makita nila mga kaigsunan sa mata mga kaigsunan dinhi sa Revelation atong basahan mga kaigsunan. Revelation chapter 11 verse 12 diri nga unya nadungog nila gikan sa langit ang usa ka magasug nga tingog nga nag-ingon kanila saka kamo ngari ug ang ilang mga kaaway magatanaw kanila sa nagsaka sila nga sinapwang sa panganod paingon sa langit. Inini magsunan magkatawan sa Ginoo kay pagpadayag ng sa Ginoo katong iyang katawhan nga mga buhi nabtan iyang pagkasapwang ngadto sa langit ug katong iyang mga kaaway magsunan sumala sa Revelation chapter 11 verse 12 makakita mga kaigsunan sa mata kayon magsunan. Busa nagingon si Apostol Pablo sa Roman chapter 18 diningon giisip ko ang mga pag-antos ning panahon na karon dili katako si katandig si maya ipadayag daw niya kanato sa Ginoo mga kaigsunan. Diri mga ingon sa Juan chapter 16 verse 20 magsunan surat po ni Juan diri sa pagkatinud sa pagkinuod nagingon ako kanyo kang kamo managpanghila o mangminatay apan ang kalibutan nakalipay kamo nga sinakit apan ang inyong kasakit mahimong kalipay wa kay kalipay dinhi sa kalibutan na magsunan kagul-anan kasakit sa imong kinabuhi apan sa pagpadayag sa Ginoo ang imong kalipay dito sa ligid ng pulianan kay dunay siya saad mga aksyonan dinhi sa Revelation chapter 22 verse 5 diri ngon og dito wala na gabi ug sila dili na magkinalaghayag sa suga ug sa adlaw kay ang Ginoo Dios mao ang ilang kahayag ug sila magahari hangtod sa kahangturan mga kaigsunan. Pagkanindot pagsunan ang saad sa Ginoo alang sa imong katawhan. Dili nagingon sa Revelation chapter 21 verse 4 nagingon ug ang iyang mga luha, ang pagkapahiran, ang tanan luha gikan silang mga mata, ug ang kamatayon wala na, ug wala usab unyay paminatay ni pagkilak, ni kasakit, kaya ang unang mga butang nangagi na. Nangagi wala na mga kasakit, wala kagulanan, kundi lunlon na kalipay, uban ka sa gingarian sa langit, dito sa uban sa makatawan, ug ang mga apostolis, mga iksunan, din nakita ni Juan Labrador, sa Revelation chapter 21 verse 14 din nagingon. Ug ang mga paril sa syudad may napulog duha ka sukranan kanila diha ang ngalan sa napulog duha ka mga apostolis sa Kordero. May tala na magsunan ang
12 apostolis ni Ginoong Hesus, nakita niyo labrador mga igsunan dito sa langit pag siya naitala. Usa sila, wala sila kahadlok silang kamatayon, kaya nga naman, adunay sila paglaom, nga din sa pagbadaya ko niya sa Ginoo, aduna sila kasiguruhan sila kinuboy. Nagaingon diya sa sinulat ni Mateo, ayaw kadluki ang makapatay sa lawas, apan kadluki ang megahom sa paglagad sa imong kalag. Ining kapunon sunan, pinagis sa mabu nga mensahe, takahataga ito kasyuran, nga din, luyos kamatayon, aduna gyapon tayo, paglaom nga ato mga pagantos. May hapon, ug daghang salamat Change my kanilang heart, tanan. oh